Mga contingent sa Sinulog sa Kabataan, sa Dakbayan ug sa Lalawigan makadawat og financial assistance nga mo kantidad sa 500,000 pesos ngadto sa 600,000 pesos. Si Alan Domingo sa report. Gihan-ay nagkaroon sa Sinulog Foundation Incorporated ang sistema sa Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan ug Lalawigan nga mahitabo usa ka semana sa dili pang Sinulog Grand Parade. Alang kini sa school-based o bakaha barangay-based category. Hinoon, nakikalayon ang Sinulog Foundation Incorporated sa Department of Education mahitungod sa sitwasyon sa matinunan nga mosalmot sa Sinulog Grand Parade. Nasairan nga nangayo og katinawan ang pipila ka mga choreographers sa ipatuman nga sistema. We are actually encouraging them to go on with the preparation and will work out on whatever arrangements, especially to the assistants and with their needs. We have to make a decision now because it might be too late for them to properly prepare. Samtang ibutyag ni Labella nga hatagan og 500,000 pesos nga financial assistance ang mga contingent sa Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan, samtang 600,000 pesos usab alang sa matag contingent gikan sa gawa sa Dakbayan. Like an open sky man gyud to the group, no? Of course, playing safe lang sila because of there was a memorandum from the Department of Education siguro. Kumpirmado na usab nga mosalmot ang Indonesia og duha ka contingents sa South Korea isip mga foreign guest contingents. Samtang padayon panggihapsay ang South Road Properties nga mao'y venue sa Sinulog Grand Parade sa sunod tuig. Magbukas usab og access road nga gianan sa mga sakyanan. Gipahibaw ni Labella nga motambong si Presidente Bongbong Marcos ug dakong posibilidad nga motambong usab si Vice President Sara Duterte sa Grand Parade sa Sinulog. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.